Justice Secretary nakitagbo kang Governor Hilario Davide III alang sa pinirmahay sa deed of donation sa 3,000 square meters nga luna nga ipagamit sa Kapitolyo sa Department of Justice. Ani ang report ni Alan Domingo. Gipahigayon ang pagpirma sa deed of donation nilang Governor Davide ug Justice Secretary Emmanuel Caparas sa buhatan sa gobernador. Ang 3,000 metros kwadrado nga luna sa lalawigan himutang sa compound sa Department of Agriculture. Gipadayag ni Gobernador Davide nga inisyatiba kini sa probinsya diin adunay mga kondisyones nga sundon. Within 3 years, gikan sa pirmahanay nato, makakonstruct na sila silang building dito sa DA compound. Kung dili, mabalik ang yuta nato. Basically, mako na magandang donation. Gipahibaon ni Secretary Caparas nga posibleng matukod ang 4-story building karong tuiga. Dinhi na ipahimutang ang regional, provincial ug city prosecutor offices. Kasamtangang nag-opisina ang mga prosecutor sa Palace of Justice nga nangliki gumikan sa 7.2 magnitude nga linog niadtong 2013. There's a budget naman that's waiting, no, for the building. At we also intend to supplement that with additional budget from the 2017 budget. Gikaragdang makikitang Justice Secretary sa Supreme Court Chief Justice aron hisgutan ang tinguha sa lalawigan nga kuhaon ang edipisyo sa Palace of Justice. Mahimo ihatag pero swap ba? Hatag ta nila, donate nila, ipon donate ang building balik. Anyway, yuta sa province man. There are the regular government processes which we want to follow naman with respect to construction. Usa sa mga nasigutan sa gobernador o sa Secretary of Justice ang pag-acquire niining edipisyo sa Palace of Justice isip baylo sa luna nga gipagamit sa Kapitolyo sa DOJ. Apan na kining tanan magdepende unya sa hukom sa Korte Suprema nga maoy na nag-iya niining building nga gitukod sa luna nga gipanag-iya usab sa provincial government. Alan Domingo, Balitang Bisdak.